Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong simbahan nga Katoliko giakusahan nga usa ka apostate church o usa ka simbahan o iglesia nga sa sinugdanan mao gyud ang tinuod kuno nga simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo. Pero ngano nga gibiyaan o gitalikdan sa uban, matud pa nila sama sa mga Mormons o Iglesia ni Cristo, matud pa nila kining simbahang Katoliko, matuod yun nga simbahan kay mao ni ang pundok nga padayon sukad gyud masugdi ni Kristo ug mga apostol ang simbahan no nga gitukod ni Kristo. Pero ngano nga ilang gibiyaan kuno og naghimo sila laing pundok tungod kay matud pa nila kini nga maong simbahan usa na ka apostate. Unsa man ang apostate? Kanang iglesia nga tinuod sa sinugdanan pero nahimong dili maayo og dili na mao ang matuod nga iglesia kay nahiwi na kuno. Matud pa nila kay nanudlo na og dili mao. O kanang ingon nila nga bakak. Kay tagna man kuno sa Biblia nga ang maong simbahan nga gitukod ni Kristo dili kapadayon. Buot ipasabot nga mawala ang iyang katinuod kay nagtudlo na og dili mao uwa na masubay. Sa akong nahibaw-an ang nagtudlo gyud ana kanang Iglesia ni Kristo og kining mga Mormons. Mao bitaw nga kanang grupo sa Iglesia ni Kristo moingon sila nga kay natalikod man mo ni ilang term gigamit, natalikod sa Mormons ilang gigamit kanang total apostasy. Kana bang nahitabo tong tibuok nga pagtalikod. Dunay mga tudling sa Biblia ilang kutloon ana nga moingon sila ngano nga natalikod. Pero sa pagtuong Katoliko mga igsuon, tinuod man na nga naagyod sa tagna nga dunay pagtalikod. Unya dako nga pagtalikod na buti pasabot daghan ang maapostate o kana bang masaag sa pagtuo pero dili ang tibuok. Bantayan ninyo mga igsoon ha, ang kalainan sa baruganang Katoliko, motuo man ang Katoliko nga dunay kanang gitawag og pagtalikod o daghan ang matalikod o daghan ang masaag sa dili mao nga pagtuo. Pero dili ang tibuok. Dili ang tibuok, ha? Pero sa Iglesia ni Kristo og mga Mormons, matud pa nila, ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo tibuok gyud nga natalikod. Sa ato pa wala kapadayon. Mao bitaw nga sa teaching o gitudlo sa mga Iglesia ni Kristo moingon sila kay natalikod man ang gitukod ni Kristo o wa nakapadayon mao na nga niadtong 1914 may bangon o may tumaw na himugso ang kanang gitawag nilag sugo nga mauto si Felix Manalo
siya ang gihimong kasangkapan sa Dios nga mo pabangon, mo restore, para makita na usab ug balik ang matuod nga Iglesia ni Cristo. Niadtong 1914. Sa to pa ang Iglesia ni Cristo kuno sa unang siglo nawala kay nagtudlo dili mao na nga gikan ni adtong tibuok nga pagtalikod sa iglesyang gitukod ni Cristo, so nawala na ang tinuod nga Iglesia ni Cristo. Dayon ayha pa nahibalik ang matuod nga Iglesia ni Cristo niadtong si Felix Manalo niadtong 1914 na nagsugod og wali sa iyang lahi pod nga pagtulun-an o gihinganlan pod ang maong grupo Iglesia ni Cristo og kadtong gisugdan ni Felix Manalo mao na pod to ang matuod nga Iglesia ni Cristo. So sa ato pa gikan ni atong unang siglo kung didto sa ilang pagtuo nga nagsugod ang tibuok nga pagtalikod, ikaduha, ikatulong siglo, then hangtod 1914 walay tinuod nga Iglesia ni Cristo ana sa ilang teaching. Sa Mormons maupod gihapon kay nawala man kuno ang iglesyang gitukod ni Cristo kay na-apostate, tibuok man kunong natalikod. Mao na nga niadtong 1830 si Joseph Smith katong giila nilang propeta mao na pod ang ni-restore kuno sa matuod nga iglesia, no? So lain-lain na sila grupo, puros nag-angkon nga restored church, di ba? Pero mga igsuon, kanang giingon nila nga dunay total apostasy nga nahitabo sa iglesyang gitukod ni Cristo o sa termino sa Iglesia ni Cristo ana ganap o tibuok nga pagtalikod. Mga igsoon, ako moingon nga niadto hinoon mura man kog na-convince ana. Pero sa dihang cut-on ko kay dili man ko kana bang close-minded nga pagkatao, open-minded man ko. Padayon kong gatuon hangtod na discover nako kay doon na po'y mga Katoliko ang naka-enlighten nako, mga tigpanalipod sa Katoliko, o gani ang uban nila nga naka-enlighten, nakapasabot nako, mga kanhipod, mga dili Katoliko, nga nasayod sila sa katinuod o mga tubag Katoliko, mao nang na-convert po sila sa Katoliko. So, ang Katoliko karon mga igsuon, dunay namiya, daghan ang namiya, pero napoy namali kay nakasabot o gani ang uban mga pastor o mga ministro gyud gikan sa mga pundok nga tukod lang og tao o mga sama sa Iglesia ni Cristo ba o Adventist o kanang mga pundok ron nga awahin ang nahimugso o naay mga ministro pod nila mga pastor nga na-convert sa Katoliko o karon mga Katoliko na. Naay mga defender gani pod na parehas nako. Parehas ni Brother Paul Alima, no? Brother Paul Alima nga kanhi usa ka minister sa Saxinio ba apan na-convert sa Katoliko o karon usa na ka tigpanalipod pod dipensor sa pagtuog Katoliko nga parehas nako, no? Si Paul Alima nga active kaayo ron na gani YouTube channel og daghan po kong nakatunan gikan sa iya. Unya daghan kay pa sila ana. Now, mga igsuon dirita sa issue nga kaning total apostasy kung angay ba na tuhuan o ganap nga pagtalikod. Mga igsuon di man anato nga sa pagtuong Katoliko dili gyud mo makadawat anang adunay tibuok nga pagtalikod. Hinuon mga igsuon wa man gud puy laing choice ang Iglesia ni Cristo og Mormons nga nganong magtudlo gyud sila og total apostasy o ganap nga pagtalikod nga nahitabo gyud kuno na. Kay kung wala pod matibuok pagtalikod tong gisugdan ni Cristo, but ipasabot dili angay sugdan pag-usab. Dili na kinahanglang i-restore. Sa ato pa kadtong gisugdan ni Joseph Smith sa Mormons niadtong 1830 og Felix Manalo 1914, dili to kana bang makaingon ta reasonable o di to maangayang tuhuan kay ngano mang sugdan ngano mang i-restore nanginahanglan pagsugo o propeta nga mo'y mopabangon sa matud nga iglesia nga nawala anong kinahanglan pamana kung ang iglesyang gitukod ni Kristo nagpadayon, di ba? So lisod kana bang makaingon ang mga tao na sigurado gyud nga dili tinuod ning gisugdan ni Felix Manalo nga Iglesia ni Cristo.
o kining kang Joseph Smith nga Mormons nga parehas ra ba na kanang mga punduka gagamit sa pangalang Iglesia ni Cristo, kay kanang Mormons ang kanang grupuha gitawag na og Latter-day Saints o Church of Christ Latter-day Saints. So Church of Christ gyapon naa gyapon sa ilang pangalan sa ilang pundok ng Church of Christ. Sa Iglesia ni Cristo nasamot Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Parehas na sila gadala-dala o Iglesia ni Cristo o Church of Christ nga name tag sa ilang pundok, pero lahi-lahi po sila pagtulunan. Di ba? Nagsumpaki po sila. So makita ninyo mga igso, no? Pero parehas sila nagtudlo nga nawala kuno ang unang gisugdan ni Cristo nga Iglesia ni Cristo. Dapat po sila wa sila laing choice. Wala sila sa Tagalog pa wala sila laing pagpipilian nga himuong pagtulunan para mapabulaanan o para daw mapatuo nila kitang mga tao nga ang gisugdan ni Felix Manalo o ni Joseph Smith niadtong 1830 tinuod wa sila laing choice nga kinahanglan para matinuod ng mga punduka para sa ila para makadani sila kinahanglan kanang mapatuo o makonvince jud nila ang mga tao o kitang mga tao nga nawala gitong tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo para magkinahanglan og laing propeta nga sa Mormons mao kuno na si Joseph Smith og sa Iglesia ni Cristo pod gitawag nilang sugo o anghel nga mao si Felix Manalo. Dili man gud na maangayan tuhuan kung mapalutaw pod nato mga Katoliko nga ang iglesyang gitukod ni Kristo gapadayon. Di ba? So wala sila laing choice. Kung mapamatud-an nato mga Katoliko nga nagpadayon ang gisugdan ni Kristo, so mahimong wa gyoy kabuluhan. Dili gyud maangayan tuhuan ang gisugdan niadtong 1830 nga maunang Mormons og 1914 nga mao kanang Iglesia ni Kristo. Dili na maangayan tuhuan, ngano man unsaon na to pagka tuuan na nga kung nagpadayon ang gisugdan ni Kristo, nganong sugdan pa man og lain nga nagpadayon man. So mao na nga maningkamot gyud sila og tudlo nga makonvince nila ang mga tao. Ako gani hapit man ko ana nadala sa una nga nawala gyud kuno ang tinuod nga Iglesia ni Kristo. Mao na nga ikinahanglan nga sugdan pagbalik, sugdan pagbalik ug mao na tong Felix Manalo kuno o Joseph Smith sa Mormons. Nganong ang Katoliko dili gyud makadawat ana kay ang pagtuong Katoliko mga igsuon timan ininyo mao ni naa sa Mateo 16:18 sa pagbungat ni Kristo og mga pulong mahitungod sa pagtukod niya og simbahan o iglesia, gisaaran niya nga kinilig-on dili mahwala o dili maguba, no? Kaya nag-ingon siya ngadto ni Pedro, sa ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia o simbahan, no? Nga bisan gani ang Hades dili makabuntog o makaguba niini. Sa to pa lig-on. Gani diha sa Mateo City o San Mateo Kapitulo 7 na ay parable ang Ginoo nga ang mensahe naghisgot sa usa ka balay nga tukuron ibabaw sa bato. Nya timan-an biya nato nga ang iglesia natukod ibabaw sa bato. Og kanang iglesia o simbahan mahimo po ng tawgon og balay. Kanang mystical body of Christ. Unya matud pa sa Ginoo diha sa maong mensahe sa Mateo 7, ang balay kuno nga tukuron ibabaw sa bato lig-on. Dili maguba, dili kana bang malunos. O mahimo siguro nga ang maong balay kay lig-on man, natukod man ibabaw sa bato, mahimo siguro nga ang atop kung wala tarong o malig-on pag kalansang ang atop, mahimo sigurong mapalid o ang bungbong ba mapalid o matangtang tungod kay wa lagi may pagkalansang. Oo. Pero kay napundar man, natukod man ibabaw sa bato, pero dili gid siya tibuok nga maguba.
So magbarog lang gihapon ang maong balay, ang iyang mga haligi tungod kay natukor man ibabaw sa bato. Pero dili gyud siya tibuok nga magguba. Kay bisan pa kuno og hanginon, bagyuhon o bisan unsang katalagman, magbarog gihapon ang maong balay. Giingon ana pag panag-ing ni Kristo paghulagway iyang iglesia o simbahan nalig-on. Bisan pag daghan ko ng mga pagsulay o kanang mga katalagman, pero ang iyang simbahan magpadayon. So dili gyud maguba tibuok. So nianang pagtulon ana sa San Mateo City mga igsoon mahitungod sa balay nga tukuron ibabaw sa bato nga lig-on nga dili gyud tibuok maguba og sa iglesia pa na dili tibuok matalikod, daan na nga gitudlo na ni Kristo, gihulagway na niya. So mao nga base anang prinsipyuha sa pagsabot mga igsoon, sakto gyud ang simbahang Katoliko nga ang gisugdan ni Kristo dili gyud tibuok matalikod o dili gyud mahitabo ang total apostasy. Mahimong ang gisugdan sa daang kasabutan katong gingharian ni David nawala na to kay naamang punas Biblia. Mao tong i-restore ang gingharian ni David nga sa tagna ang Dios na mo'y mangunay pagtukod sa sumala sa Daniel 2:44 nga ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili na malumpag o dili maguba ug mao na ning iglesyang gitukod ni Kristo. Sa ato pa ang gisugdan ni Kristo di na maguba. Sa ito pa, magpadayon na sa San Lucas 1:33 na ang gingharian ni Kristo magpadayon. So, kanang mga bersikuluha mga igsuon, klaro nga nagtudlo nato nga dili gyud mahitabo tong tibuok nga pagtalikod. Magpadayon. Now, kanang tagna nga naay matalikod, daghan, tinuod na. Ug mao na gibarugan sa Katoliko, tinuod nga naay pagtalikod, daghan ang matalikod. Okay, daghan man gyud pong namiya sa Katoliko ron. Di ba? Oo. Daghan dunay ganap nga massive apostasy. Pero kung tanaw na to sa history, kanang na-apostate nisimang sa dili maong pagtuo, mauna nang namiya sa original nga pundok nga gitukod ni Kristo nga nahulagway na karon nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Naapod tay separate topic nganong nahimong Iglesia Katolika Apostolika Romana ang description sa matuod nga Iglesia ni Kristo, mga kanang igsuon. Now, kini, klaruhon na to, Dunay matalikod pero dili ang tibuok. O kinsa ning matalikod, nasa gi-asoy ni San Juan sa unang Juan 2, Unang Juan 2:18 ang 19, no? Naghisgot si Apostol Juan diha nga kadto kunong mga dili tinuod namiya sa ilang pundok. Kay kung tinuod pa kunong mga kauban sila sa tinuod nga gisugdan nila, sa mga apostol, kung tinuod pa kuno silang mga kauban, magpabilin sila. So kining mga natalikod mao kuno ning namiya sa original nga pundok, sa kadtong gisugdan ni Kristo. So kinsa man ang namiya sa maong original nga pundok, tanawon sa history. Ang Katoliko walay gibiyaan. Ang Katoliko maoy gibiyaan, di ba? So maklaro na to kinsa ang natalikod kadtong namiya sa original nga pundok. Basahan ninyo mga igsoon, 1 Juan 2:18-19. Nakaron kining mga namiya nga matawag galin atog fake, no? Pasaylo ako, fake. Ang sama ng fake, dili tinuod. Kining mga namiya, mga igsuon, bantay ta. Kay kinigong fake, magtakuban ni nga tinuod. Nagali ko i-post sa Facebook, nga akong gihimong example kanang bulawan. Kanang bulawan nga tinuod o dili fake o genuine, bisan pag ihulog nimo na sa lapok nga mura naglapok kaya tanawon, dili gyud mawala ang iyang pagka-genuine o pagka-tinuod bisag lapok na nimo tanawon. Kay genuine man. Di ba? Ang matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo mga igsoon, ingon ana pod. Bisan pag tabunan nimo nag laing description pananglit Iglesia Katolika Apostolika Romana, no? Pero tukod na ni Kristo. Bisan pag tabunan nimo naglahi nga description, bisan pag dili mabasa sa Biblia, tabunan nimo og pangalan nga dili mabasa sa Biblia,
pero kay tukod man na ni Kristo, tukod yun na ni Kristo. Di ba? Parehas anang bulawan, bisan pagtabunan nimo naglapok o hugaw, kay tinuod, genuine man yun siya, nga pagkabulawan, tinuod yun na. Mao po na ang iglesyang gitukod ni Kristo. Bisan pagibutangan na siyang description nga dili mabasa sulod sa Biblia letra por letra. Iglesia Katolika Apostolika Romana, kay kana agud pong description nga Iglesia Katolika Apostolika Romana na opisyal na pagdeklara kana nga description kay tagna man pod sa Jeremias 31:21 nga magbutang og mga timaan. Di ba? So kadtong gihimo sa Council o First Vatican Council nga nagbutang og timaan, igo lang pud natuman ng tagna sa Jeremias 31:21 nga magbutang og mga timaan o description. Nya natibuok na niya tong First Vatican Council 1870. Mga igsoon. So mao na nga bisan pagtabunan nimo pangalan o description ang tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo, tukod genuine yun na. Pero kana mga pundok ron nga ang ilang ngalan naalagis Biblia, Iglesia sa Diyos, Church of Christ. Pero igo lang na gitabon sa pundok nga dili si Kristo nga mao'y nagtukod kay kanang Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Si Felix Manalo may ga-originate ana. So dili si Kristo gatukod ana. Gitabunan lang og name tag o pangalan nga naa sa Biblia nga kunuhay aron murag tan-awon tinuod. Para sa anang bulawan nga piki o dili tinuod bisan pag pasinawan nimo na. O kanang piki ba nga bulawan, bisan pag pasinawan nimo nga haron mura na gyud bulawan tanawon, magpabilin gyud iyang pagkapiki. So kana pong mga pundok ron bisan pagtabunan nagdagang bersikulo, hinganlan og Iglesia ni Kristo, Church of Christ, Iglesia sa Dios o Church of God, kay dili man si Kristo gatukod ana, matawag yun nag-fake o dili tinuod. Mura lang tinuod tungod kay gatabon man o nagtakuban man, gamaskara man og ngalan ni Kristo, ngalan sa Dios. Ang Katoliko kay tan-aw na to sa history, mao man gyud ang pundok nga gisugdan ni Kristo og mga apostol bisan pag daghang mga tao diha ang natintal siyawa sa to pa daghang nabadlungon sa to pa natabunan nahugaw-hugawan siyawa ang matuod nga iglesia, nagpabilin ang iyang pagkatinuod nga iglesia tungod kay tukod man ni Kristo. Nagiangkon manggali sa iglesia ni Kristo nga kining Katoliko mao gyud ni ang original tukod ni Kristo, na apostate lang kuno. Pero dili na mahitabo mga igsoon, o dili gyud mahitabo ang tibuok nga pagtalikod kay tagna nas Biblia nga magpadayon ang gingharian o simbahan nga gitukod ni Kristo. Lucas 1:33. Ug katong sa atong gihisgutan na kaganina, mao ni mga prueba nato. Nakaron mga igsoon, wa na tayo panahon, no? Kay 25 minutes ra ang atong recorded. Recorded na ni ha? Ako ning gituyo ning mag-record po ko kay og wala ko live na ako'y ika-presentar sa ipapaminaw sa atong programa. Daghang salamat og ato ra ning ipadayon sa sunod pod. Daghang salamat og God bless us all. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal.